Ang ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Welcome, welcome sa atong Purok Kamatuuran. Live recording religious debate. Aduna na po kita ilang tugi karong gabi una. Gikan sa Seventh-day Adventist Church o sa Kadefensor Adventista nga mubarog sa tema nga pamatud-an sa Seventh-day Adventist or SDA Defender nga si Brother Ayan Medina Campillos nga walay baboy nga gihinluan sumala sa Biblia apan dunay bersikulo nga mahugaw ang baboy sumala sa Biblia. So iyak atbangan kana sa tong igsuon nga gikan sa Catholic Catholic Faith Defender o kasamtangang membro usab sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines or CFLAM si Brother Alfred Nuho Jr. or si Brother Stalwart, mubarog isip negatibo sa maong tema. Pero bago ta magsugod sa atong debate, ato unang pasalamatan ang atong mga lideres sa atong simbahan to the CBCP or Catholic Bishops Conference of the Philippines. Kasamtangang Arsobispo sa Archdiocese of Davao, si Most Reverend Romulo Valles Didi, ug sa among kura paroko sa Immaculada Concepcion Parish nga si Reverend Father Romel Banilag sa Piña Plata Island Garden City of Samal, sa atong spiritual advisor sa National Catholic Faith Defenders nga si Reverend Father Fran D. Villegas, ug sa host sa Punto por Punto sa Tagbilaran Bohol si Reverend Father Darwin Gitgano, usa ka defensor nga pari. O sa atong to the President usab sa Catholic Faith Defenders si Sir Ryan Mihiliano, brother og sa iyang Board of Governors no Brother Hector Damaso og si Dr. Ray Entela. To the President usab sa Catholic Faith Lay Apostolic Movement of the Philippines or CFLAM nga si Sir Fernand Priscillas og sa iyang National Organizer nga si Brother Jan Jonah og sa iyang Mindanao Organizer nga si Sir Noel Paisones Sr. ug sa atong kaigsuunan sa Catholic Cafe Philippines nga sila Peter Hibaya Christian Coronado, Wilbur de la Calzada ug Jan Lorenz Pamplona ug ato usab itimbaya ang tibuok pwersa sa Seventh-day Adventist Church ug sa tibuok pwersa usab sa Church of God Seventh-day ug sa tibuok pwersa usab sa One Holy Catholic Apostolic Roman Church. So welcome sa atong Purok Kamatuuran Defense Service Bilom Battle of the Defenders. Ang sa tema nga pamatud-an sa atong igsuon nga si Brother Ayan Medina Campillos nga ang nga walay baboy nga gihinluan sumala sa Biblia apan adunay bersikulo nga mahugaw ang baboy sumala sa Biblia. So mao kana ang ilang tema karong gabi una og mag-moderator karong gabi una atong igsuon nga gikan sa Church of God Seventh-day si Brother Bienvenido Sacidon Jr. Brother Bienvenido, go ahead bro. Okay, daghang salamat bro Parch. Maayong gabi sa tanan. Og ingon man sa tong duha ka speakers. So sa adisir pata mo ato sa unahan aron sa pagsugod sa atong debate ato sa ablihan sa opening prayer no pagadalon sa atong affirmative. Bro Ian. Sige, magampo ta. Amahan nga balaan, hinintak na sa kagabion, Ginoo. Among ginahangyo ang imong balaang presensya nga mao'y nag-uban ka namo, nining mga orasa. Managlahi man kami og baruganan, o Diyos, apan pinagi sa imong gugma, kami higala, kami amigo, o kami managigsoon diha ilalom sa Kristiyano nga pagtuhunan. O Diyos nga balaan, akong ginampo niining mga orasa nga ang kalinaw ug ang kaalam manaa ka namong tanan kining tanan akong ginahangyo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. So tagaan ta sa mga tulong kang nito aron sa pagpailaila sa inyong pagsatag sa kaugalingon. Atong unahon ang affirmative side. Bro Ian, go ahead. Maayong gabi sa tanan. Ako di ay si Ian. Ruben, kagat lang, Ruben. Okay. Moderator. Okay. Ako di ay sa roles and regulation ako sa ato ang Oxford debate, roles and argumentation and debate.
Oh, ini kuman, kuman ane bro. Ah, sige, sige, salamat. Sige, go ahead. Ako dahil si Ian Campillos, usa ko ka dating missionary sa 1000 Missionary Movement sa Seventh-day Adventist Church. Na-assign ko sa una sa Bicol, maong nakakaplag sa kog asawa din hin sa Bicol, maong din hin ako nagpuyo karon. Pero ako lumad nga taga Leyte, taga Ormoc, maong Bisaya akong tinulungan. Naalang ko natunong nga na ako sa Luzon, maong na ako din hin karon kay naadiri ako na asawa. So Bisaya ako nga naa sa Luzon. So daghang salamat. Okay, negative side, do it still work? Go ahead. Mang gabi sa tanan, ako si Brother Alfredo Ngo Jr., Usaka Literature Evangelist sa 7th Adventist Church, Bukaron, niya na sa pinood na timbahan ng Itoko ni Cristo nga mao ang Roman Catholic Church, o membro sa bako sa Catholic Faith Apostolic Movement of the Philippines o sa Catholic Faith Defender. O, akong gabi-abi ang akong na haakon tangkay. Tangkay, maupay na gabi dida. Maupay na gabi. Kung magyari na wahay, maupay na gabi. Okay. Okay, dagang salamat. O, ako na ito, Bob, si Bibili din si Sasidon Jr. Sa kasakop sa Church of God 7th din sa Cebu, Lapu-Lapu City. Usa sa magpatiwala, no? Meaning, panagtagbo o panagtigi sa ilang mga argumento, no? Base sa ilang atibang pamatud-an, matud pa sa SBA nga pamatud-an ako nga walay baboy ng hinluan sumala sa Biblia, apan dunay bersikulo nga mahugaw ang baboy sumala sa Biblia. So sa dili pa tamo adto ngadto sa unahan, ako sang basaho ng atong time format sa debate, 10 minutes constructive presentation. Muna ang affirmative, din mo followed ang negative, din cross-examination by negative side, 14 minutes, by swerta. O dayon, isunod ang rebuttal, muna ang affirmative, tapos negative, 5 minutes, din objection siya. Din isunod ang conclusion or final stand, muna ang negative side o pagasundan sa affirmative side, 5 minutes, no objection niya po. So, roll sa dialogo, una, musubay sa tima, dili muli kay sa ityo. Ikaduha, tahoron ang moderator, no kung mingon ang moderator na ruling or moderator's time ang speakers mo hinom. Di man eh, pwede mo saway ang debater sa moderator kung nakita nini nga walay nga may usa sa mga debater ang ginapigan. Kung pwede ang moderator na pulihan tungkol sa dili patas na pagtagan. Ikatulo, ang tubag na dili, o ang tubag dili mula pa sa 1 minute, pero kung dili kabot o 1 minute, ang tubag kinahanglan mo ingo no maura na ang ating tubag. Timan eh, dili mo sapaw-sapaw ang matag speakers. Kung oras pa sa matag pangutana o tubag sa matag speakers, aron paglikay sa kagubot sa atong debate, no? So, ikaw pa, ang tubag na oo o dili, kinahanglan na tubagon o oo o dili. Apan, pwede i-qualify ang answer. Timan eh, dili mo likoy-likoy o dili ngayon nga wala sa tima, bisan na sa tima. No? So, ikalima, walay atake personal. Atakeon lang ang argumento, mga palisiya nga nahimo o ang estilo sa pagtubag sa pangutana. Ikaw no, pwede makabideo o record ang tagtungod sa dialogo. Ikapito, ang video o record dili pwede editon. Ikaw walo, pwede maski bisang unsa nga version sa Biblia. Di ba ne? Pwede maski bisang unsa nga version sa Biblia. Pwede Old Testament lang, pwede po New Testament lang. Pagadawaton, apan pwede mo qualify ang debater nila sa iyo. Ang translation busa dili kini mahimong basyan sa ebidensya. Ikasyam, pag mingon ang moderator na ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. Iman ay kinahanglan nga modeklarar ang moderator na wala tubaga ang pangutana o na mupaingon sa laing pangutana. Ika na polo, kinahanglan nga ang pangutana bahin sa tema o topic. No? So ang tema, pamatud-an ako no sa SBA nga walay baboy nga ginluan sumala sa Biblia apan dunay bersikulo nga mahugaw ang baboy sumala sa Biblia. Ikaw si, dawatong tanang standard na referensya o pwede kini gamiton ba subject for review. Kimaday kung maingon ang pikas nga pick ang referensya sa pikas kinahanglan nga mupakita sa o kinuod na libro nga pariya sa gipresentar sa pikas. Kimaday, kung mudala lang og Xerox copy, isa lang kape, nga copy subject for review, dako kusilidrag na kinefake. So ikaw si,
ang objection gikan sa matag speakers ato gayud kini siya nga dawaton og paminawon aron matagaan og tinawan ang matag speakers. So nabati ba ninyo mga speakers ang maong aros? Okay, okay. Okay, o yun ba? Wala yung support? O yun, okay, o yun. Dagang salamat. So, andam na ba? Okay. Okay, kung andam na ka. Hello? Pingog din mo, magsubot o... Nakay timekeeper ha, si Brad Roland Park. Okay. Bro, Roland Park. Okay na, okay na. Takalita. Bro, Roland Park. Bro, ayaw na ko bro, kaya nagpatulog kong bata. Ah, okay, okay. So, ako lang yan po mag-timekeeper, ako lang mag-call yan po sa oras. Nasa isa na to kakaunta, nasa linya, si Brother Rita. Okay, sige. Ah, bro, Rita, pwede ka timekeeper? Bro, Rita, Rita. Ay, hello, hello. May gabi sa tahan. May sa bayan, timekeeper. Okay, ah. Doon may taglay yung cellphone. Gaday lang. Gaday lang. Wala bagay pwede mong timekeeper? Ha? Wala kayo. Ilan ba kami nito ang van? Ha? Ilan ba kami nito siya? 10 minutes ang van, 10 minutes ang pabarog, 10 minutes ang cross examination, kanya ang rebuttal, 10 minutes. 5 minutes, 5 minutes. Cross examination ako siya, 10 minutes. 5 minutes ang mga final study. Okay, ready na ka, bro. Ayan, ready na. Okay. Sa iyong pagtingog, magsugod na natong oras. Mayong gabi kaninyong tanan, mga higala, ang akong tema karon. Mao nga akong pamatud-an nga walay baboy nga ginluan sumala sa Biblia. Apan dunay bersikulo nga mahugaw ang baboy sumala sa Biblia. Ang akong obligasyon mao ang pagbabarog niining akong tema ug ang obligasyon sa akong katbang mao ang pagsupak sa tema. So, tinaw kayo nga sa akong tema, akong pamatud-an nga dunay bersikulo nga mahugaw ang baboy sumala sa Biblia. Usa kini sa naa sa akong tema nga gikontra sa akong katbang. Unsa ka tinuod nga dunay bersikulo nga mahugaw ang baboy sumala sa Biblia? Atong basahon ang Leviticus 11:7 hangtod sa 8. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magtaon ug dili kamo maghitap sa mga lawas nga patay niini, mahugaw kini alang kaninyo. So tinaw papaw nga dunay bersikulo nga nagpamatuod nga hugaw ang baboy sumala sa Biblia. So kaning pulong hugaw dinhi gitawag kini sa Hebreo og taume nga ang kahulugan unclean, polluted, infamous. So wala siya yung nature niya hinlo. So sa Biblia duna pa bay naing nga bersikulo nga nagpamatuod nga hugaw ang baboy. Atong basahon sa Isaiah 66, versikulo 2-4, gipuklad ko nga akong makamot sa tibok ng adlaw sa usang katawhan nga masukiyon, nga nagalakaw sa usang kadalan nga dili maayo, sunod sa ilang pagalingon nga mga huna-huna, usang katawhan nga sa kanunay nagahagit kanako sa akong naong nga nagahala dito sa mga tanamanan, o nagasunog sa insinso ibabaw sa mga ladrilyo, nga nagalingkod sa taliwala sa mga lubong o nagapuyo sa pinago ng mga dapit nga nagataon sa unod sa baboy o ang sabaw sa mga butang ng mga dulumtanan anaa sa ilang mga sudanan.
dunay bersikulo nga mabasa nga hugaw ang baboy mismo sa Biblia. Saron, unsa may dalatan, unsay silot sa Dios sa mga kumakaon og baboy? Isaiah 56:15 hangtod sa 17 atong basahon. Kaya niya ka si Jehovah mo ani uban ang kalayo kang iyang mga karo masama sa alimpulos aron sa paghamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban ang mga siga sa kalayo kay pinaagi sa kalayo si Jehovah mo pahamtang sa hukom ug pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod ug mga pinatay ni Jehovah daghan. So kinsa maning hukman ni Jehovah niining panahon na bersikulo 17 kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon ug nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanamanan sa luyo sa usa diha sa taliwala nagataon ug unod yaba sa baboy ug ang dulumtanan ug ang ilaga silang tangan tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nagingon si Yuba. Ngan karon kung tinuod pa nga gihinluan ang baboy nganong hukman pa man ni Yuba pag-abot sa katapusan ang mga kumakaon og baboy. Kung tinuod nga gihinluan na dili na niya pag-hukman pinaagi sa kalayo. So tinaw og tataw nga kini usa ka affirmation nga sa Biblia wala gayoy nagtudlo si Kristo bisan pa si Kristo bisan pa ang Dios nga gihinluan na ang baboy. Pero dunay mga bersikulo nga daw kinlo na kuno ang baboy mo kini ang mga ginagamit sa mga nagpamatuod nga hindo kuno ang baboy. Kadalasan ilang ginagamit ang buhat Jesus Jesus hangtod sa 16. Dini atong makita ang usa ka pananaon ni Pedro nga diin adunay usa ka tilon nga mikanaog kan sa langit ug dunay hugaw nga mga mananap sa iyang pananaon. Kung atong tanaon ang bersikulo daw napamatugan nga gihinduan na kuno ang baboy sumala niini nga pananaon. Pero atong sabton nga ang pananaon dunay kahulugan. So dunay kahulugan ang pananaon gani si Pedro mismo sa bersikulo 16, bersikulo 17, niingon siya nga nagduha-duha siya sa iyang kagalingon kung unsay kahulugan sa pananaon. So nasayod siya nga dunay kahulugan ang maong pananaon. So kung dunay kahulugan ang maong pananaon, kini nagpasabot lamang nga kini nga maong pananaon, wala kini mag-affirm nga hinlo na ang baboy. So kung atong basahon sa bersikulo 28, siya mingingon, nang hipalog gayod kamo nga dili angay sa usa ka Hudyo ang pagpakisandurot kung pagpaduol sa usa ka dumulong, apan ang Dios nagpahayag kanako nga walay kinsang tao nga gapaganganlan ko nga bastos kun mahugaw. So tinaw tataw nga ang kahulugan sa maong nga pananaon nagpamatuod diay sa paghinlo sa Dios sa mga hintil. Dili sa aktual nga baboy. So mauni kadalasan nga ginagamit nga rason sa mga kumakaon og baboy nga hinlo kuno ang baboy tungod niini nga pananaon. So atong tugutan sa walay paguyon nga literal kining pananaon. Pero ang maong mga mananap gikan sa langit. Ang pangutana duna bay nakabuhi padulong sa yuta? Wala. Gani sa bersikulo 16 nagsulti din ni og nahitabo kini sa makatulo og gilayon ang sudlanan gibayaw pag-usab sa langit. So ang mga mananap nga tuangad to gibalik sa langit. So walay nakabuhi, walay nakasanay. So kung literal man nga baboy katong naangad to, nan literally dili gyapon ta pwede mukha og baboy kaya man makasanay din sa yuta, gibalik man sa langit. So tingaw og tataw nga kaninga bersikulo, kaninga pagtulunan, wala nagpamatuod na gihinluan na ang baboy sumala sa Biblia. Laing argumento sa Marcos 7:18-19 mao kini ang kadalasan ginagamit sa mga kumakaon og baboy. So, kung atong basahon din nag-ingon na kay wala makasulod sa iyang kasing-kasing kundili sa piyan o nagagula sa dapit. Nahilip kung gingon niya nga nagahimong malinis ang tanang makaon. So hinlo na daw ang tanang makaon. Pero in fact, tinuod magyod nga hinlo na ang tanang makaon. Pero unsa nga pagkaon ang hinlo?
So kung atong subayon sa versikulo 2, tinapay ang gikaon sa mga disipulo. Dili baboy. So kung atong subton by context, dili kani rason para hinluan ang baboy ani nga versikulo. Tungod kay ang konteksto sa mao nga versikulo, ang konteksto sa mao nga kapitulo, ang konteksto sa mao nga istorya nagpahitungod ngadto sa kamot na walay pupanghunaw. Kay wala man sila maghunaw, nagkaon sila tinapay, ang tinapay giisip sa nila nga hugaw, kay wala sila nang hugas o kamot. So baboy ba kini? Dili. Ibot ipasabot tanan nga mga rason nga ginagamit sa mga mukaon og baboy dili makapasar sa hermeneutics. Dili makapasar ang mga argumento nga nang dalayon hinlo na ang baboy. Okay? So, daghan pag mga rason ang mga mukaon og baboy atong subdo na sad ang uban og pamatudan nga kini sila tanan dili wala magtudlo nga gihinluan ang baboy. So, laing rason kaning 1 Timoteo 4:3 nga nagapugong sa pagpangasawa ug nagasugo sa paglikay sa mga kalanon nga gibuhat sa Dios aron pagadawaton uban sa pagsalamat nila nga mga mingtuo ug mga nakailas kamaturan para sa ilaha, para sa mga kumakaon og baboy. Hinlo na pwede nakauno ng baboy, basta pasalamatan lang. Pero kung atong basahon o susihon, ang gipulong direktalan o nga gibuhat sa Dios, ang baboy ba gibuhat sa Dios isip kalanon? Wala. So sa Leviticus 11:7, gibuhat siya dili para kanon. So, tanan nga argumento. Last 1 minute. Okay. Tanan nga argumento nga nag-ingon nga hinlo na ang baboy, dili makapasar sa hermeneutics. So, buot ipasabot, nagpabiling nagbarog ang akong argumento nga ang baboy, nagpabiling hugaw, o dunay mabasa nga hugaw ang baboy sa Biblia. Dagang salamat. Tapay 40 seconds. Sige lang, sige lang. Okay. Okay. Dagang salamat, Brother Ryan, sa imong mainiton yung pagpabarog, no? Sa imong atima. Brother Stalwart? Ha? Andan na ka? Sino kami na ito, Nick? Sino kami na ito? Pero sa dili pa ka, bro. Yes, minatas. Oh, sa dili pa ka, bro, mo gisa, no? Ngadto sa mga pagpangutana. Ngadto sa ato affirmative. Ako sa iatag ito ni Bro Roland Park. Adi pa salamat sa iyo mga sponsor. Aron makaginaw-ginawa po tagamay. Thank you. Okay, daghang kay. Okay, bro Roland Pard. Daghang kaayong salamat igsuon nga bienvenido. So kaniday nga debate karong gabi una, pasalamatan nato atong sponsors karong gabi una, ang Mr. Lechonero, ang pinakalami nga lechon wala sa lugar ni Brother Stalwart sa General Santos City. Wala usab sa Cebu City. Ug wala usab sa lugar sa iyang kaatbang nga si Brother Ian Medina. Sa Bicol region, kundili naa sa Island Garden City of Samal ang pinakalami nga lechon baboy. Bisitahan lang ang ilang Facebook page, Mr. Lechonero at Facebook page, o kontaka lang sila sa 0951-4120-020 o sa 0965-9269-444. O isa sa ato mga sponsors karong gabi una, ang TGK Glass and Aluminum Supply. Naa sa 212 Holo Street, Bignay, Valenzuela. Nagabuhat sila og screen door, sliding glass, og any customized glass and aluminum items. Paki-follow lang ang ilang Facebook page, TGK Glass and Aluminum. Kontaka lang si Ma'am Karen sa 0917-324-3356. 0917-324-3356. TGK Glass and Aluminum Supply. Daghan kayong salamat, Brother Moderator. Okay, daghan salamat. Okay, Bro Roland, Bro Stalwart. Andan na ba ka, Bro Stalwart? Mugrit ka ko, 30 minutes. Okay, sige, kadayon. Akong igrit, ako mga silingan na minaw. Kung igrit po na ko ang amo ang grupo for horsemen. Nagipanguluhan ni Brother Serenio Tabaransa o Ritabs o
ang amo ang teaching na nagagunit ngayon maong preaching si brother ninyo Iskubal Humawa o si brother Tandil Iskina o garasap ka na kung kami bro sa Four Horsemen. Huwag mapon ang Four Horsemen sa Dinaraw Statistics. Ayos ko pag-iaw. Ayos, ayos. Okay. Okay. Bro Ian, doon ako baka pasalamatan, Bro Ian? Akong pasalamatan ng akong asawa kay itugutan ko niya nga magkipag-debate ron. Ano, Igor? Sa misis kita, nagpasalamat kay Mamay Nagatag na Tagoras. Sige. Andam na baka sa pagtubag sa mga pangutana, Bro Ian? Andam na, andam na. Okay, Bro Stalwart. Okay. Pagsugod, start ang imong oras sa pagtihog mo. Okay. Atong tema, Bro Ian, nga imong gipamatud-an, unang pangutana, ha? Atong tema, Bro Ian, nga imong pamatud-an, nga walay baboy nga ginluan sumala sa Biblia. Ang atong pangutana, tinuod ni o dili ni bakat? Tinuod kayo nga walay baboy nga ginluan sumala sa Biblia. Okay, dagang salamat. Ikaduhang pangutana, kay tinuod pang ka o walay baboy nga ginluan sa Biblia. Kung mabasa na ko sa Biblia, litra po litra, na adunay baboy ginluan sa Ginoo. Dawaton ba ni mo, mapildi na ka o kumano na ito ang debate? Diling ipanahon ni mo para magpadawat na ko. Panahon ni mo para pamatudan ang imong ginong na pangutana. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Ang atong pangutana akong i-address sa imo ha. Kay matod niya tinuod yun na wala daw baboy ginluan sa Biblia. Ang akong ikadong pangutana i-address ako sa imo ha. Kung mabasa na ako, pangutana na ha. Kung mabasa na ako, na doon ay baboy na ginluan sa Biblia, litra for litra. Ang atong pangutana, dawaton ba niya? Ang atong pangutana niya, huwag man ang ipate. Okay, challenge question ni Mone, Bro Stalwart. Challenge question. Okay, Bro Ian, dawaton ba niya mo, Bro Ian? Dawaton ako basta dunay mabasa nga ginluan ang baboy. Okay. Dawaton na niya. Okay, Bro Stalwart. Dawaton daw ko niya kung dunay mabasa. Okay. Okay. Dawaton niya, bro, ha? Sige. Diya sa The Boys Bible. Tapuhat si. Okay. Ngatso sa Japorte, ang ato sa Kinte. Ako ba taon, pamilaw? Sige. Patisyon, Griho, Hungry, Willis Land, what being prepared Peter an official of his own vision, that link is present hunger, which was about to happen. Hmm? Open in the sky and a white container, something like a hand, kept suspended by its four corners, descended through that torn opening toward the ground. This container, even with four-footed animals, stood the crowd and bird, growl and bird, eggs, bat, lizard, snake, frog, toads, and vultures. A voice, get out, Peter, kill it. Peter, no, we know it. These animals are cooked in the heaven of the healthier. Picture, I have eaten that conscious food like this before, not once in my life. A voice, if that call something permissible and clean. Human food call is provident and dirty. Mr. Moderator, okay. Nabasa na po ang baboy. Nag-inloan na sa Ginoo, o sila na ingnon nga mahugaw. Agang salamat, human, ang debate. Objection, Mr. Moderator. Okay, go ahead, objection. Sa akong affirmation kanina, ako nang gipamatud-an nga kaninga bersikulo usa ka padanaon og dunay kahulugan. Objection, Mr. Moderator. Go ahead, go ahead. So, go ahead, objection. Kaya may nag-debate og padanaon. Nag-debate og litra nga walang kahulugan. Sumala sa Biblia. Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection. Objection. Okay, Ayan, go ahead, Ayan. Sa akong affirmation, nagsulti na ko daan sa kahulugan sa maong pananaon. Ako galing gibasa, huwag akong gi-explain. Karon, dito ko sa kahulugan sa pananaon. Dili man ko pwede nga mubawag ta sa hermeneutics. Bantog na lang nga na ay pananaon. Okay, ang pananaon, ang kahulugan sa pananaon. Okay. Atong challenge, Mr. Moderator, gidawat na niya na kung mabasa okay. Moderator's time, ha? Moderator's time. Paminaw pa liyo.
Bro, ayan. Okay, ang panguta na challenge question, no, nga imong gidawat. Okay, challenge question imong gidawat. Nga dunay mabasa nga baboy litra por litra nga giluan. So piniin mo siya ang gidawat. Bro, ayan. O kunya nabasa sa imong katbang nabasa sa negative side. So yung mga kining gidawat nga og mabasa niya litra por litra. Akong i-object ha? Akong i-object. O gotro, Mr. Moderator. Okay, isa pa, patuwa sa ako ha? Imo ning gidawat na dunay dunay siya yung kondisyon na pag mabasa, mapildi ka. Pero kung mabasa, pildi siya. Pero kung tayo nabasa man, na imo man niya siyang gidawat, pildi ka. So, pildi ka. Moderator, Mr. Moderator, objection. Objection, yeah. Mr. Moderator. Okay, go ahead. Go ahead, objection. Sa original nga manuscript, wala masulat ang pulo nga baboy. Mr. Moderator, okay. Wala masulat. So akong ano ha, akong Mr. Moderator. Okay. Mr. Moderator. Okay, Mr. Moderator. Counter objection, go ahead. Naa sa akong balaod nga tanan nga version sa Biblia dawaton. Okay, ari ka sa rules ha. Okay, Mr. Moderator. Rosta, Bro Ian, asa ka diyo ta, ari ta sa ruling. Dili man ta mo okay, musang dita kay doon naman terrors nga diba sa kabi nga sige so timan eh nga doon na terrors nga naging on nga dawaton aw number 8 no kung naman yan nakapost niya sa atong kuhan sa group chat nabasa man siguro ni Mune diri sa number 8 no pwede maski bisang unsang na version sa Biblia so imo ni siyang gidawat Bro Ian Mr. Moderator mo object ko ha. Wala ko mo gamit anang version. So dapat mangutana siya sa akong affirmation. Wala siya mangutana sa akong affirmation. Okay, pero kini siya nga ruling na to. Kini siya nga rules akong gibasa ka din ya. Ako ni akong gipangutana ta pa mo kung wala ba mo'y reklamo or mga reaction bahin sa akong tema inyong giuyunan. Well, okay. Okay, na aman rin bisan unsa nga version. So atong dawaton, so kini karon nga gibasa nga version sa imong katbang, posibilidad na ato gining dawaton kay mao may atong gi iyaha man ang version Mr. Moderator wala man ko mugamit ana di ba objection ko na okay ro na bro yan affirmation Mr. Moderator ang akong affirmation dito siya mangutana wala siya mangutana sa akong affirmation ang ako bro yan ha arita sa rules kita mo muligar ta sa rules kay kini ang naaman tay rules no una man oh, nga giuyon na nimo, pwede maski bisang unsang version. So wala na tay problema diha kay naa na sa rules. Unya ikaduha, ang challenge question nga gihatag, wa nimo balibari kung dili imong gidawat nga dunay condition nga pagbabasa litra por litra. No? So dapat unta ato imo to siyang gi paibawod anya asar bit basahon kung diskumpiyado ka. Imo siyang gitagaan og higay naman sa pangalan sa Moderator ang object niya, Moderator. Na niya, nabasa din niya, dagan nakadungog na ay naiuban niya naminaw din sa atong sunod sa conference. So, klaro o pinaw nga nabasa din niya nga dunay baboy nga okay. Hihinlo na. Karo ay imo man siyang nadawat, o kunya, doon naman niya siya kondisyon na pag iyang mabasa, hindi ka. So wala di tayo naing may muna. Saan na pagkakayon ang iyong aside? Mag-check ko. Ang akong affirmation is, ang Acts chapter 10, verse 10, counted sa 16 is vision. So tinood, doon ay mabasa ng mga mahugaw ng mananap, apan ang kahulugan mo ang punto. Karon, dito ta sa hermeneutics. Ang hermeneutics ba nagbase? Mr. Sa dilog mao. Nga, Mr. Moderator, paminaw sa, dito okay. Sa Star Wars, taga-asal po, higay ang Star Wars ang affirmative side. Sa panahon nila po. Ngayon ako ng timbahon kung sa Diyot ang panahon. Ang akong affirmation, mao, nga ang mao nga pananahon doon ay kahulugan, wala na niya kontraha. Wala niya kontraha ang akong affirmation. So, dito siya sa iyang kaugalingon niya version ng utana. Here is, dili to na ko affirmation. So, dito siya mga utana sa akong affirmation. Nganong wala man siya mutandog sa akong affirmation. Nga wala pa, di pa man niya panahon siyang affirmation. Okay, so, bro yan.
Okay, so ni ano man takaron dre sa imo sa diat ang ano takaron dre sa challenge question yo tong yo. Wala pa siya pa imo nga imo pa ya. Okay, karon tong iman ay imo gidawat kay no, no. Wala na problema sa imo nga pamahayag. Ang dunay problema ang imong pagdawat sa challenge question. Dunay gidala nga conditions. Na pagmabasa, litra po litra nga baboy, kay sumala man sa imong tema, walay mabasa nga baboy. So, didawat mo nga dunay mabasa, litra po litra, kung kuya dunay kondisyon na mapindi ka pagmabasa, karon kay nabasa, wala na kita imahe mo, ane. No, so, dadang salamat. Director, mo expert tayo sa mga pan, ha? Dahil dyan siya, falasi mo muna yung pangutana, Mr. Moderator. Akong i... Tadibate, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Mr. Moderator, ako sa... Saan? Ganigamit ang dyan falasi. Kuno. Time. Okay, so... Adrian... Brian? Ah. Okay, isa pa moderator no, nagpatiliwala sa inyo nga bibit karon. Sumala sa imo nga gidawat nga kanini ang challenge question. Imo magina siyang gidawat, so imo gina panindigan. Gidawat na ko, so, sumala sa akong affirmation. Imo gina panindigan kay nagawat man imo na niya. Na kanamay kondisyon so dili na nato pwede i-deny. So dili ko mo dili ko mo decision nga gikan sa akong baba na pindi ka pero ang mo decision ni ini ang challenge question nga dunay a condition nga imo gidawat. So sumala sa condition nga gidawat nimo nga pagmabasa pindi ka so kana siya mo imo decision nimo kay nabasa man diya. Okay, so daghang salamat og may gabi sa atong tanan. Bro Stalwart. Okay, ato sa ingatan na ito ni Roland Park ang panahon, basin doon na iyang pasalamatan. Salamat kayo sa mga nagdebate karong gabi una. So, banta ko gusto matulog, pero mahuman man kayo ni Dahil, matuog na lang ko. So, for the last time, no, salamat din sa atong sponsors karong gabi una. Ang Mr. Lechonero, ang pinakalaming alichon. Wala sa Cebu City, wala usab sa General Santos City, kundi naa sa Island Garden City of Samal. Ang pinakalami nga lechon baboy. Punta ka lang sila sa 0951-4120-020 o 0965-926-9444. O i-follow sila sa Facebook page, sa Mr. Lechonero Facebook page. Salamat usab sa TGK Glass and Aluminum Supply. Naa sa 212 Hulu Street, Bignay, Valenzuela. Provider sila og mga screen door, sliding glass, og any customized glass and aluminum items. Paki-follow lang po ang ilang Facebook page, TJK Glass and Aluminum Supply. Pangitaa lang si Ma'am Karen sa 0917-324-3356. 0917-324-3356. TJK Glass and Aluminum Supply. Okay, so daghang salamat. Balik sa muha, Mr. Moderator. Balik, bro, Moderator. Okay, hello. Yes, go ahead. Bro, Stalwart. Okay, ang puwisa sa pagtapos kay nahuman magidato ang debate, no? Nahuman ang pagluto. Magampota. Tanghalan kamahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Aman nga balaan, dalay langit lom nga Diyos, lintas na sa gabiron. Salamat sa imo ang pagiguban ka na mo. Pinaagi nining debate nga kami nakauman kayo sa maong tupiko o tema. O salamat kayo sa imong paguban ka na mo. Nagawa ka sa ni Juin din eh. Sa kay Brother Bintinido, kay Brad Julan Parts, o kay Brad Ray, o Brad Pinatakong Katang, si Brother Ayan. Salamat kayo nga ikaw nakikuban ka na mo. Iginig ipatibabaw ang imong balaang espiritu. Salamat sa kamahan sa imong pagpuyog ka na mo tibok simana. Kadin kami nagkauman sa usag ka simana nga pagpanalpano. O kining tanan among gilauman o gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga among personal manluluwas o sa tanan ng mga santlots
ug sa iyang diring inahan. Kining tanong, nilaw man gilawat. Tulungan nga luwas ang Ginoong Diyos. Amen. Kangalang kamahan, tanak sa Espiritu Santo. Amen. Okay. So, Brian, doon na kayo pasalamatan, Brian. Nawala na? Ha? Nawala na. Nawala na? Oh, nawala na si Bro. Ayan. Ako tawa, usa, tawagan pa nato ni Gorto, di na lang. Ayaw na. Ay na lang, kay Muraog. Muraog na sa buyo, muntun niya. Kay,